RMN Listen Win Anodan Basket Edition Kaya mga orasa mga kasama, usa ka panimalay ang tugpahan niini atong mudawat sa ato ang usa ka basket sa ato ang RMN Listen Win. Kusog kaayo ang radyo nga naka-tune in sa DXDC. Ayo! Yan, pangalan ni mo? Si Julie Mulabin Nakor. Sukdon lang gamay ang imong knowledge ma'am sa ato ang mga programa. Unsang orasa ang Kuskus Batikos Midday Edition anchored by Radyoman Joel Viray. Unsang orasa ma'am? 12:30 to 1 p.m. ma'am. 12:30 to 1 p.m. It's correct, ma'am! Kay sakto ang imong tubag. Dawata ang ato ang basket! Yay! Congratulations! Salamat kayo. Usaw-usahon na to, ma'am, be. Unsay unod sa atong basket? Nay itlog, nay kamatis, nay bumbay, nay suka, nay bulad, nay Chorizo. Nagpasalamat ko sa DXDC o dako nga gihimo silang instrumento sa Ginoo nga makatabang sa mga katawhan nga palihuan nga nay nagkinahanglan og Panudan Basket Edition. Okay. Congratulations, Ma'am Julie. Kauban si Radyoman Joel Viray, kini si Radyoman Aimee Ginita. Tatak! RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition